Okay, for today's video mga katil. So, natay lakaw ron mga katil. Adto tag maranding kay magpaayo ta sa cellphone sa kumangod. So, shout out sa tanan. God bless. Yo. Amping-amping ta tanan. Itong matagos nga kinabuhi karon sa karong adlaw. Di ara mga katiil, nakasakay na ta sa tuang motor mga katiil, no, naka-video na tagsugod dia mga katiil, paduol na sa maranding mga katiil kay atong isugod dia sa among pagikan diri mga katiil, dugay gid taas na kayo ang ato ang video manang ato ang gidirect dia mga katiil para dili ninyo para matanaw ginin mo ako mga video mga katil mo na nga ug natay mga ads mga katil hangyo lang ko mga katil ayon niyo i-skip ug tan-awan ninyo ug sa dihang mga pagpaayo na to mga katil wala na ko damha mga katil no kani nga video wala gini damha nga ma-promote na to ang ilang shop mga katil tungod kay sa dihang pagpangutanan nako pag-abot na mo diya sa iyang shop pangutanan nako sa duha ka cellphone nga pilay paayo so nalipay ko pag ayo mga katil kay gitpahangi or gitagaan na ta og barato mga katil mo na nga mga katil ug namo yung mga cellphone mga guba mga unsang mga klase mga guba diya sa inyong mga cellphone ayo na mo paglangan-langan diri na mo paayos ani nga shop mga katil tungod kay garantisado sila nga mangayo mga katil no walay kuskus balungos imo serbisyuhan mo og maayo mga katil mo na nga diri nga shop mga katil no dako kayo pwede ra ka mo dali ra hangion ang mga tag-iya ni mga katil tungod kay dili ra pud kayo sila nga mga kuan mga katil mo na mga katil ato nang i-promote na ang iyang shop mga katil tungod kay amazing kayo tungod kay wala gini sa wala gina ko ni gidahom nga mahitabo ni nga makatagaan ra tag barato sa cellphone nga ato ang gipaayo nga duha ka buok mo na nga ayo na paglangan-langan paayo na mo diri. Tagiyo sa ano yung mga yuhay direct ano yung mga yuhay direct cellphone ano yung gano yung gwapo nga magpayo mag cellphone dire ra sa maranding crossing padalong sa kwan Salvador ano dire ano yung kwan sa tanang mga taga Dabiston, Isindi, Lanao, Del Norte, dili ta magpayo og cellphone sa maniyang kano kanang tarpaulin nga yung makita diya mga katil nadira ang ilahang contact number pwede niyo motawag mo daan before mo magpayo sa ilaha para masinabot ninyo ang presyo sa inyong cellphone nga ipayo. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless. Palihog kog share, follow sa wala pa nakapalo. Salamat sa inyong tanan sa inyong walang sawang pagsuporta. God bless. I love you all sa tanan. Bye bye.